Dear Kuya Dods. Dear Kuya Dods. So mga Lods, welcome back na po sa ato ang Dear Kuya Dods. Karong adlaw na atay Cinder. Ang pangalan sa atong Cinder, usa ka ulitaw nga gikan sa sindangan. Actually dugay-dugay na siya ning chat, no? Is karon pa nato na entertain. Ug mao ni ang iyaang gisulat ug gichat nato mga Lods. Mayong adlaw kanimo diha Kuya Dods. Ako di ay si Melvin. Lumulupyo sa usa ka baryo sa tago sa sindangan. Ug na ako'y gusto i-share nimo Kuya Dods, kabahin sa akong kasinatian sa gugma, kasakit nga hangtod karon dili paghihapon mawala. Samantag higayon man gud Kuya Dods nga na ako'y uyab, ako gid silang gitagaan sa tibuok na akong atensyon. Usahay tungod sa akong kahadlok nga biyaan ko, dili na ko kaligo og sakto. Uy, kuyawa po nimo, di ko maligo sakto dong. Dili na ko mag-ilis og tarong kuya, kaya nga akong oras og atensyon og kusog pati ang akong kwarta gani ihatag lang nako nila tanan. Naguyawa nimo nana gid ay. Bisan sa akong kalisod Kuya Dods, ako gihapon silang gastuhan. Gani usahay wala na ko ikapalit og sabon. Oy, luuya po nimo dong oy. Pati sabon man nakikapalit. Pero bisag unsa pa nga akong sakripisyo Kuya Dods, wala gihapon sila effort para nako. Nasakitan kayo ko Kuya Dods nganong giinani ko nila pirmi sa akong mga kaagi sa mga kauyaban. Grabe gyud ang akong sakripisyo Kuya Dods. Gihatag na ko na tanan no, gugma, oras, kwarta, respeto ug pati nga akong gagalingon ako nang gihatag, pero ako gihapon ang ilang siging pasakitan. Uy, yan yung Milvin. Oy, dili man ko ingon nga gwapo, pero manudlay man pug ko pirmi ug siging magpahumot bisag way ligo. Aw, gamit pug ko og rejuvenating para mo improve ang akong hitsura Kuya Dods. Pero mao ni akong problema lagi Kuya Dods, unsa man lang nakita sa uban nga wala sa ako tungod sa ilang gibuhat nga sakit Kuya Dods. Nakaingon ko sa akong kaugalingon nga bayot na lang ang akong uyabon, kay basin sila pa ang mas makatimbang ug mutagad nako, kay maayo ning bayot kay permiro lay lisod. Pagsuda dong permiro lisod o permiro lay luod. Pero ha, nabayot naman ng kapaingon. Ayaw po na. Kahibaw ko nga lisod ni nga desisyon Kuya Dods. Pero sa akong gibati karon, murag na lugar ang akong klaseng gugma sa mga babae nga akong nagian. Kuya Dods, nangayo lang ko ug tambag. Dili sayo nang akong gibati karon. Mura ba ko og hiktan hinaot na ako'y gamayng tambag nga gagikan sa imuha Kuya Dods. Ako si Melvin ug kini ang akong tinuod nga sugilanon.